Good evening guys. Magtula day tag ulo sa mamsa guys. Ato na lunod dako sa iyang mata. Pero buya gihidlaw jud kog ulo sa mamsa guys. Tinanaw sa buhay isla ba, dago king mamsa ilang tulaon ano ni gidlaw nun ko namaray pug kong sina magpalit ta og ulo sa mamsa Shane. Then salamat dai sa akong sina kay nakig-adto siya nako ganiha sa merkado palit mi ani kay lami kay higop og sabaw guys. Then salamat dahil sa kong anak. Apay rabuya guys sa ako ang tinula nga mamsa guys. Kay gihidlaw jud ko ani guys. Ayan tang kayo kay maawas. Itong habwaan sa iya kanang buwa ba guys nga lutaw. Update na lang tapag mga onami guys. Mani hapon na ta guys, mauna ni amo ang kanang ulo sa mamsa guys. Oh, ang mata oh, ganiha ko ron ning una guys. Ambil na ambil. Jaman. Alang ka ambil man ka. Stand ni. Ang stand bi hatag maman mo bi. Ay tag kutsara. Pagpaga ka. Una ta guys. Okay. Hidlaw na ko higop sa lang ha. Namsa. Kadako sa mata guys. Kaya ano, yung asaw, ay, yung uyab kayo magkagusto ni kanangkuan sa kuya, ay sa mahod, ay sa kuya niya. Ay mahod ni kan, bukol. Luoy kay si Lubog, ay si Buklo, ay. Bokdo. Sige, dote. Bukbo. Magkinamot ay, magkinamot. Luoy kay siya mo. Luoy kay siya dito sa. Sili oh. Kitang sili. Bailota lang. Bailota. Ito lang ang asin. Kung ko gani anang ko ang ang among bago murag bagong nanganak guys. Oh, sobra pa ni sa nanganak kay napirahan man sa ihang kuan. Tupik. Na siya diri guys. Kalau sa inubuan na kapin, hapit na na mabaskog. Mga unta guys. Siya. Naitan siya. Guys. Ano siya? Tinulang mamsa. Mamsa. Mam. Mamsa. Muna siya gitawag na mamsa. Contact siya. Muna siya guys oh. Ulo sa mga mamsa. Sili guys, so dagkuab ya. Hulo sa isda. Di man na lang. Mga
ta, sawa, nakadamog. Sabaw mo. Kulitan mga marites. Ngitan ko ng mga marites. Alites, karon ta tis. May nang mo, butik sa na imong ba pa nagsawa. Bali wala ra sa Hamang sili. Gamay. Halang gamay. Ito kasi mo ba? Dapat ang sili guys. tayo gusto. Bulat guys eh. Tanaw sa subuad ah. Kay tabi te. Pwede mo bumsa. President ko. Nice. Sulong ng iring ah. Wala ilo pinda. Sulong ng iring murag bata ang ngiyaw. Parihara ko hit. Mana na? Asa ang remote? Pa. May unod mo na? Ako malaglag na siya tima. Busog na ko guys. Lamajisan. Bye-bye. Ni, di ko ka break sa record ani nila. Bye bye. Kaon kaming kay? Ano wa suming kay kaon ako siya. Kaon na kaming kay? Salamat di ay. Sa grasya. Ano namin kay gumana mo. Buyag busog kay ko guys. Thank you, salamat. Daghang kayong salamat Wait, sa among grasya nga namong wait lang. kaon karon.